kinakanta para kang Ferdinand Looper o kay Bad Boy ng Cebu. Kay magboxing daw sila. Daga. Umulan sa November 2025. Nihigda ko sa'yo ako ni Pahulay. Sa akong pagtulog, ako kay nagdambong. Nagdambong boxing unya, bibo kaayo. Kitawag ang boksingero sa Blue Corner. 0-0 los si Ferdinand Lopez. Unya sa red corner, maisog nga tao. May tato sa naong si Bad Boy ng Cebu. Si Ferdinand Lopez sakto iyang training. Tungod sa sigig baklay kargadog hangin. Si Bad Boy ng Cebu, siya prapisado. Tungod sa iyang coach si General Casimiro. Ug ang first round yung isugdan, paatras-atras si Ferdinand. Bad Boy ng Cebu, gaandam lang. Sa iyang right straight nga pang hospital. Si Ferdinand nagbuhi ulit ko. Natumba si Bad Boy o nakautot. Ang referee wala kaihap. Tungkol sa baho nga makalanag. Si Bad Boy ni tindog hadlok maiphan. Ni balos og red spin sa kang Ferdinand. Si Ferdinand na puruhan. Naiko sana unya na hayang. Sa referee siyang giphan. Wala nakabarog kay nakuyapan. Sa right straight ni Bad Boy nga pang hospital. Si Ferdinand kay nakalibang. Si Ferdinand kay nakalibang. Si Ferdinand kay nakalibang. Makato akong damgo sa niaging gabi ni daogid si Bad Boy ng Cebu laban sa sikat nga Philippine Looper nga si Ferdinand. Thank you.